Na ankle sprain ko, part of the game na siya. Ingon sa uban, no pain, no gain. Unyang, dili ka matawag usa ka basketball player if di ka magagiging mga inani. So, basketball player na ako, kay nakasuway na mo ko ginani. As of now, karon no, kay murag dili pa kay ko tarong makalakaw, no, nagsige na og lukso-lukso dire. Nya today, kay, wala lang. Normal lang nga adlaw karon, and ganahan ko mag-vlog kay naay something special sa mga karon labi na sa among channel. Yes! Speaking of our channel, no, na-reach na nato ang 1,000 subscribers! Grabe, thank you guys, mga kalapok nga nisuporta ginamo hantod karon. Sugad sa mapagsugod hantod karon sa wala pa mi subscribers hantod naka 1,000 mi karon. Hopefully no kamo mga kalapok nga naminaw o nagtanaw ani nga video karon. Hinaot nga kanang padayon gyapon mo suporta sa mga hantod-hantod nga mo kuan na ta. Dili pa mi professional vlogger. Still kuan gyap beginner gyapon na vlogger nga willing mo learn, willing mo cut-on, and willing mo discover o mga bago para sa mua. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So what's up guys? Wala lang, I'm just videoing myself because yes, happy lang mi karon. Not just coronavirus. Not just happy, very happy. Because finally guys, we reach 1,000 subscribers. And again guys, thank you kayo sa mga ni-support. Guys, we will assure you that malingaw jud mo and energy, oy! So, wala yung... Sorry. So, we need more energy, guys! Woo! Energy! 1K! Wow. Sa mga subscribers, gusto mga umaabot yung mga bashers. What's out sa yung mga event? 1,000 subscriber na mi. Ha? 1,000 subscriber na mi. Yo! 1,000 subscriber na mi, yo. Oh. 1,000 subscriber na mi. Meaning, hapit na yung makasildo. Hapit na? Hapit na. Oo. Mayo. So, yun. Ito kahit po mga tao, Dre. Woo! Pagbon niya. Yes! Tonight, since nag 1K naman ta, we will celebrate kaya low budget lang. Kaya wala pa man tayo budget yun. Then nakaroon si Jigo, naabot na. Bye! 1K na ta, bye! Okay. Tonight, karon nyo mabawaan kung unsa ang mga mechanics para madawatan or makadaog mo sa among pag-giveaway since nag 1,000 subscribers mi. Unya, before na mo i-istorya na, magluto sa amin no, sa Pancit Canton. Then ato na mo i-istorya sa inyo ha kung unsa ang mga buhaton ninyo para makadaog mo sa ato ang pag-giveaway. So without further ado, magluto sa amin sa Pancit Canton ha. Tanawa ninyo. Woo! 1K! Nando? Moro tanan? Moro lagi kuwang lagi. Oh, no, gini dito nih. Sana ada cek. Nah, dala. Waterly up. Balik. Umasayo kasi liap nang gini dang. Ako lo, ayo. Dang. Liap naman ka. Ako. Oh, trial and error. Oh, try it, bro. One. Padoli rin, lang si. Ang 1K. 1K. A few moments later. So nag-mix namin no, naglisod mi. Mix ani kidaghan kayo, among gamit kita pero man gud. Ang problema na pud namo karon kay si George ug si Ondo gihipos na. Oh na ade. Nari ko gihipos na sila ko kamera Jigo mga nari. Unsa may mastorya di mas mga kalapok nga padayon nga ni suporta? We always subscribe. Ha? Bugo. Ikaw Dilo, sa may mastorya ni mga kalapok nga padayon nga ni suporta. Salamat sa iyong tanan na subscribe mo. Very happy. Very happy! Delivery. Yes, this is it mga kalapok. Magmukbang na may Pancit Canton yung atong chef no, dara atong chef. Ilado nga chef diri sa Cebu. Cebu, part of the Philippines. This is it mga kalapok. Happy
1K subscribers na itong tanan mga kalapog, no? Okay! Kamu na tanaw, pakpak! Yee! Mga karata ninyo yun? Lamig kayo! Very happy! Wala lang sakit niya akong ipon. Sige, mga karata namin, no? Tao na to eh. Mia sa 1 kilo. Murag nice wildo. Ay, mga karata ninyo? Ano ito ba? Gabi, og delete ang audio nyo. Di may makabot na yung 1,000 subscribers. Salamat kayo ninyo tanan, no? Tayong almoranas, ani ron? Kasi chef ano? Siya. Indot ay. Lata kayo sana! Ay, bamboy, madungga. Lata kayo! Kata ka binignit ay. Muna gitawag og sopas. Udong. Udong na way sabaw. Lamig kayo. Ay, mag-story na tanin nyo eh. Story na tanin nyo. Kumusta man mo? Okay ra mo rin Ay. Shout out tayo no, sa mga solid kalapok nga nagtanaw diya. Eh! Nami po sa Facebook, ganiha. Isugon ako si George nga mo po sa Facebook page na mo. Ato ipang shout out. Asa na to? Asa, kamusta tanan? Shoutout po dahil sa mga bashers. Upcoming. Ay, na rin mga bashers eh. Shout out to yun na day. Shout out to Florebe Di Mape. Shout out. Nya ka Francesca Del Valle. Shout out. Lagi ko Mendoza. Uy, all the way from Manila. Ay, Kapit na siya mo ulit. Tagalog, Tagalog. Malapit ka na umuwi. Ha? Oo. Shout out to Tantan Valendez Orsal or sa inyong kuan YouTube sa channel. inyong YouTube channel Bitok Dito. Kanton. Shout out. o ka Jimboy Hilig, Uy, vlogger sana si Jimboy Hilig. Shout out ni mo dol. Shaimi Kanyiti Pianyar. Hi to you. Wash out. Sa pagyo na diya. Curly Cortuna. Uy, Curly Cortuna. Wash out. Uy, Curly Cortuna na ay i-reveal ni Dapita no nga. Ingon siya nga proud siya nga na-crush kuno ka saya. Oh, niya gawo siya katamo to siya gawo siya nga crush kuno nimo siya. Nga, adara yung message ako, congratulations Uplok TV, padayon lang Jude sa pagpakatawa. May God bless you all. Thank you so much. Crush mo ka ni George. Sana all. Shout out to Rochelle Canyeter Silusa Talawan. Mo ni taga Bangkasan? Uy, Dol, sunod. Dayo mi diya sa Bangkasan. Mawag ni chairman. Yes. Shout out ko sa tanang naibos ko Shout out to Ranel Ortiga Itang. Asawa ni George. Yes, asawa ni George. Kung nakita mo siyang vlog, tanawa sa Laagtologist na vlog. Arigilo. Laagtologist. Legal na mi, legal. O, gipailan ni sa siyang mama. Shout out siya og sa tanang mga taga Laagtologist. Shout out kang El Nino de Pasmo. Mia! Ayaw! Mia! Kumatan niya! Shout out! O kang! Uy! Imyat na. Nathan Mandal, shout out. Muna ni, nagliso na ming hurot. Wala, pagayin to shout out ni. Daghan ba siya ni? May tama ka. Shout out to Kuande, yan pa shout out na lang Dol and congrats. Oy, salamat kayo no. Shout out ko sa taga Manila, Manuel Reyes og sa imong asawa. Shout out to you. Oy, shout out kay Manuel Reyes. Na shout out na dyan ka ni Jigo. Yeah. Jerix Montellano. Dol! Are! Bakit may kaon re? Millard. Nagpa-picture ba to si mga ano? Yeah. Si Coach. Coach, I'm the Cebu Coach Mob. Shout out po ko kayo. Tom Reyes Gonzalez, aka Bisaya This Vlogger. Shout out si mga dol. Power. Sige kani. As we promise, katong announcement sa among pag-giveaway. So this is it na kay nakaabot na kita 1,000 subscribers. Mao na ato mga mechanics para makadaog mo sa among ihatag nga t-shirt. So t-shirt ato pag-giveaway no, balik tulo ka ba katong padaogon? Tulo. Yes, sakto yun no, tulo ka ba katong padaogon? Una niyo buhaton para makadaog mo. George, Dumak!
Copy the link. This video, sa kanila video, dapat i-copy ninyo nga link. Yes. Oh, i-copy ninyo nga link. Kani yung gitanaw karon. Nasa ubos, guys. Oh, i-copy lang nyo na, share, copy. Since inyo naman gi-copy ang link, ikaduha is i-post ninyo sa inyong Facebook. Facebook. And i-post ninyo sa Facebook, mugtag, tulo ka buok friends ninyo. Tulo ka friends inyong itag. Nya sa inyong tulo ka friends, pwede sila mo appeal sa ato ang pag-giveaway. Bisag unsa nga caption yung ibutang, then ang last, butangan ninyo either hashtag solid kalapok or hashtag oplok TV. Make sure nga katong friends niya inyong gitag, tulo ka friends ninyong gitag is nakasubscribe sa among channel. Ikaw sad mismo nga nintag sa ilaha, dapat nakasubscribe ka. Ha? Sabot ra? Kung ba ka sabot, i-replay? Tagahanti kag time para i-replay nimo. Very happy! Okay. Last na inyong buhaton is Moni. Hang kayo. Screenshot and send to our Ay, huwag na siya. Abilan natin script. No? Abilan natin script. The last thing you will do, or you do. You do. Screenshot and send to our Facebook page. Yo! Ikaw man yung post, no? Yan, human yung tag. I-screenshot ninyo ang itong friends ninyo na nakasubscribe na. Kaluod! Tapos, isend sa among Facebook page, Oplok TV, nara sa Facebook. O nya, kinsa itong pinakadagag-share, mawaya mo padaugod. So, good luck, guys! I hope nga daghan na mo appeal and daghang willing siguro mo appeal. T-shirt lang atong ihatag, bagong design sa Oplok TV. So, power mga kalapok! Let's go, let's go, let's go! Post na, share, copy, and subscribe. Oplok TV. Yes, sir! Niload na ko! Ano kung kaon? Uy, napatay mo itong shoutout eh! Ang atong grupo niya eh! Sabi na sa galit. Oy, shoutout eh sa Cebu Northside Vloggers! Shoutout everyone! Power, pataas! Vlog is live. Woo! Grabe, gikabuhi na ko aning pagkauna ni. Grabe naman kadagaran, nasubraan sa kalunos na. Grabe yun. Yo, what's up sa inyo, no? Sumauto ang mga mukbang. Diri lang kuto bang mo ang celebration sa mong 1K. Pero diri pa diri mahunong atong vlog ha. Continue pa ta. Padayon gyapon ta sa atong pag-vlog, no? Magkuyog-kuyog gyapon ta ninyo mga kalapok, no? Salamat gyud kay dako sa inyo nga gyud. Woo! Grabe wala mo nunot ang pancit canton na gyud, no? Daghan mo kay subraw. Oh? Gikabuhi ko nakaon sa pancit canton kay nasubraan sa kalata. 24 ta ka buok pancit canton nga mong giluto. Grabe daghana ya. Pila ra mi kabuk nangaon, 5 ra mi kabuk nangaon no. Kaluod. Bro. Aftercare. Shout out. What's up mga kalapok? Sa mga kalapok. Igsoon mi ha, tambok lang gini siya. Ay, nako. Anong nanambok mo siya ako? Wala man. Grabe ko mukha og pagkaon pero wadyo ko yung tambok. Sana all. So I hope nag-enjoy mo sa among vlog. Happy 1K subscribers mga kalapok. Once again, maguntol-untol ko. Happy 1K. Happy 1K! 1K! Maguntol-untol ko kay di ko katarong lakaw. Pre, last message mo sa mga kalapok. Thank you guys sa mga subscribers na patuloy sumusuporta and yes to ABS-CBN shutdown. Then yes, to Oplok TV pataas. Di bitaw, sulit ka pamilya ko ha. Ikaw ka pamilya mo sa kay Cardo Dalisay, pero tanawon ko gabi. Hindi. Ang ABS-CBN is done og Oplok TV. Oo, sakto ginay. Yes to ABS-CBN shutdown and yes to Oplok TV pataas. Subscribe na mga kalapok, subscribe na, dili na lang kutob. I hope nag-enjoy mo sa among vlog karon. Magkita-kita tayo niyo sa sunod na vlog, no? Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Oplok TV, pataas! 1K subscribers! Congratulations na nyo tanan, no? Power nyo tanan! Chicken pox!